Ang Putling Ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang Putling Ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Ang Putling Ebanghelyo. Mayong hapon, Kalamba, Plaridel, Balyangaw sa Pangdalaga, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo nga makapaminaw nining atong programa sa kahanginan nga giuluhan og ang Putling Ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa sponsor church nining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Dasmariñas City, Cavite. Ning taknas kahaponon atong padayunon ang atong pagtuon mahitungod sa balaod ug sa grasya sa Ginoo. Pero sa dili pa kita mo padayon, ato unang tubagon kining usa ka pangutana nga gipaabot kanato sa atong tigpaminaw. Ang iyang pangutana mao kini: Pastor, dili ka nagpailalom kagihapon sa balaod imbis nga sa grasya? Imbis nga iwali nimo ang grasya sa Ginoo, nganong imo mang giwali hinuon ang balaod? Di ba naluwas ta pinaagi sa grasya o dili pinaagi sa balaod? Kaya mo kito'y iyang pangutana mga kaigsunan ug nang hinaot ako nga makahatag ako og systematic ug organized nga presentation aron matubag katong maong pangutana. Again, sumala sa gikaingon ko na ni adtong miaging mga simana, kining maong matang sa pangutana dili nato pwedeng baliwalaon gumikan kay valid kaayo kining pangutanaha. Ug nasayod usab ako nga dili lang kining atong higalang nakapangutana niini. Buot kong masayran sa matagusa nga ang kontrobersya mahitungod sa balaod ug sa grasya sa Ginoo dili na kini bag-o nga kontrobersya. Dili lang diri sa Pilipinas kundi sa tibuok kalibutan. Ang pangutana mao kini: nagkasumpaki bagayod ang balaod ug ang grasya sa Ginoo? Ang kaluwasan ba sa karaang tugon pinaagi sa balaod ug ang kaluwasan sa bagong tugon pinaagi sa grasya? Mao kini atong paningkamutan nga tubagon sa unang bahin sa atong programa karong hapuna. Mao nga salamat kaayo sa atong higala nga mipaabot niining maong pangutanaha gumikan kay importante kaayo nga masabtan ang katubagan niining maong pangutana. Una sa tanan, buot kong masabtan sa tanang naminaw ang kalainan tali sa duha ka linya sa pamulong. Una, kining pamulo nga nagpasakop sa balaod. Ug ikaduha, kining pamulo nga nailalom sa tunlo sa balaod. Unsa may kalainan tali sa nagpasakop sa balaod ug nagpailalom sa tunlo sa balaod. Well, aron atong mahimong systematic ang atong presentation, unahon nato pagpasabot ang ikaduha, kining nailalom sa tunlo sa balaod. Ang giingon sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, ang tanan nakasala ug nakabsan sa himaya sa Dios. Now take note mga kaigsuunan, ang tanan nakasala, walay exempted. Gani ang giingon sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10 hangtod sa 12, walay matarong, wala bisag isa. Walay matarong tungod kay ang tanan nakasala man. Unsa man ang sala? Well, matod pa sa unang Juan Kapitulo 3, versikulo 4. Well, by the way, kinahanglan ato yung masayran kining unsa man ang sala. Gumikan kay ito na magutay expression nga madunggan nga, oh, sala da ito. Munang kinahanglan atong masayran kung unsa ang definition sa Biblia mahitungod sa sala. Unang Juan Kapitulo 3, versikulo 4. Ang giingon diri, ang sala mao ang pagsupak sa balaod. Usbon ko sa pagbasa, unang Juan Kapitulo 3, versikulo 4, ang sala mao ang pagsupak sa balaod. Unsa may paagi aron masayran sa usa ka tawo nga siya makasasala? Ang tubag, pinaagi sa pagwali sa balaod sa Ginoo. Si Apostol Pablo na mismo ang nag-ingon sa Roma Kapitulo 3, versikulo 20 nga pinaagi sa balaod, masayran sa tao nga siya makasasala.
Base og dunay nag-imagine nga siya buutan og balaan ug naghunahuna nga inikamatay niya, langit siya kapaingon gumikan kay buutan siya. Unsa may atong buhaton ni anang tawhana aron makamata siya sa kamatuoran nga siya makasasala di ay ug nailalom sa tumlog kapungot sa Ginoo. Well, matud pa ni Pablo, iwali ang balaod. Gumikan kay pinaagi sa balaod, masayran sa usa ka tawo nga siya makasasala. Isip illustration, na ako'y nailhan nga tawo nga gikagalhan sa iyang mga barkada og make-up ang iyang dagway. Nag-vigil siya sa patay didto sa Plaridel. Unya samtang natulog siya, gibinuangan og make-up sa iyang mga barkada ang iyang dagway. Gi-make-up-make-upan og lipstick. Pagmata niya, pagkaugma, giagda siya nga mukuyog sa pagpalit og duha ka case nga coke didto sa sentro sa Plaridel. Mikuyog po siya dayon ug wala na makahunahuna og panamin. Pagsakay niya sa jeep, murag feeling proud siya kay tanan nga mutan-aw kaniya, mo smile man, mungisi or mupahiyom. Biniya og super gwapo na kaayo siya. Taon-taon jud po tong iyang nindot nga pamati, nga gigwapuhan siya sa iyang kaugalingon kay tanan mang mulingi sa iya mupahiyuman. Pero nakahuna-huna ra pud siya og susi sa iyang dagway sa samin sa bintana sa jeep ug didto nakita niya nga nagkabulingit di ang iyang dagway sa lipstick. Automatic nga nawala ang iyang pagka-feeling gwapo ug napulihan og dakong kaulaw. Maupod kini ang kahimtang nato atubangan sa Ginoo mga kaigsuonan. Ang usa ka tawo nga wala pa kang Kristo, ang pamati niya sa iyang kaugalingon, buutan kaayo siya. Ug duna pay paglaom nga maluwas tingali tungod kay dili raman pud siya tanto nga dautan. Pero kanang tanan mausab kung masabtan niya nga hugaw di kaayo siya atubangan sa Ginoo, makasasala day siya. Well, unsa man nato pagpahibalo kaniya nga siya makasasala di ay. Atong sundo ang giingon ni Pablo, iwali ang balaod aron masayran sa usa ka tawo nga siya makasasala. Mo'y hinungdan nga sulod sa pila ka semana karon si Pastor Jeremias nagawali sa balaod aron masayran sa atong tigpaminaw nga sila makasasala di ay ug aron masabtan nila nga si Kristo lamang ang tinuod nga manluluwas ug dili na sila maglangan-langan pa kundi mudangup kang Kristo gumikan kay kang Kristo adunay kapasayloan. Makasasala dahil siya gumikan kay gisupak niya ang sugo sa Ginoo. Ang giingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10, bisan og gituman sa usa ka tawo ang tibuok kasuguan pero misupak sa usa, nakasala na siya batok sa tanan. Well, sama sa akong kaila nga gwapo kuno siya sa iyang pamati kay gilingi man siya sa mga tawo gipahiuman pero human niyang masayri nga ang iyang tinuod nga hitsura na usab ang iyang pamati, mausab ang usa ka tawo nga feeling buutan ug balaan at tubangan sa Ginoo. Pero human nga masayri niya nga misupak dahil siya sa balaod sa Ginoo, automatic nga mabugatan ang iyang kalag tungod kay nailalom di ay siya sa tunglo sa balaod. Ang iyang paglaom lamang mao ang hingpit nga mabayran ang silot sa iyang sala pinaagi sa kamatayon ug dugo ni Hesukristo. Mao nga kung ikaw naa kang Kristo, wala na ikaw na ilalom pa sa tunglo sa balaod, kundi na ilalom na ikaw sa grasya. Mao ni ang buti pasabot sa gisulat ni Pablo sa Roma kapitulo 6, bersikulo 13 ug 14 nga nagaingon, we are no longer under law or under the law, which means under the curse of the law. We are no longer under the curse of the law, but under grace. Usbon ko, dili masabtan sa usa ka tawo nga nailalom dai siya sa tunglo sa Ginoo, gawas kun masabtan niya nga makasala siya tungod kay gisupak niya ang unang sugo, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Ikaduhang sugo, ayaw paghimo og hinulma nga Dios, ayaw sila gludhi og simbaha. Ikatulong sugo, ayaw gamita ang ngalan sa Ginoo sa walay hinungdan, apil na ang pagbundak sa ngalan ni Jesus. Ikaupat nga sugo, hinumdumi ang adlaw sa ipagpahulay aron himuon kining balaan sa bagong kasabutan adlawng Domingo. Ato na kining gipasabot ni adtong miaging Sabado.
By the way, kung wala ninyo nadunggi katong maong mensahe, mahimo ninyong paminawon sa YouTube. I-type lang ninyo ang balaod ug ang grasya part 3. Unsa pa? Ikalimang sugo, tahura ang inyong amahan ug inahan. So kining mga anak nga musukol-sukol og mga ginikanan, dapat nilang masayran nga atubangan sa Ginoo na nahailalom sila sa tulo ug kapungot sa Ginoo gumikan sa pagsupak nila sa sugo sa Dios nga tahuron ang amahan ug inahan. Ikaunom nga sugo, ayaw pagpatay. Pero ang giingon ni Jesus sa Matthew chapter 5 verse 21, basin og gahuna-huna kita nga dili ako guilty ni ana nga sugo gumikan kay wala man ko gipatay nga tawo. Akong basahon diri sa Tagalog gumikan kay dili nako bit-bit karon ang Bisaya nga Biblia. Ang giingon diri ni Jesus, narinig ninyo na sinabi sa mga tao noong unang panahon, huwag kang papatay, at ang sino mang pumatay ay mananagot sa hukuman. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat napupuot sa kaniyang kapatid, ang matag usa kuno nga napungot sa iyang igsuon, ay mananagot sa hukuman, at ang sino mang magsabi sa kaniyang kapatid, raka, ay mananagot sa Sanhedrin. Ang ibot pasabot ni anang raka, walay sulod ang imong utok or buang ka. At ang sino mang magsabi, ulol ka, ay magdurusa sa pag-aapoy sa nag-aapoy na impyerno. But pasabot mga kaigsuunan nga ang kasalanan sa pagpatay dili lang di ay kanang duna kay actual nga gipatay, kundi bisan pa sa imong pagdumot sa imong isig katawo, bisan pa sa imong pagpamalikas sa imong isig katawo, at tubangan sa Ginoo equivalent din na sa nagpatay ka og usa ka tawo. Ang pasabot niini, ang kasalanan dili lang sa buhat kundi pinaagi pod sa huna-huna, pinaagi pod sa pulong. Unsa pa? Ikapito nga sugo, ayaw pagpanapaw. But once again, ang giingon sa Ginoo sa Matthew chapter 5 verse 27 and 28, akong basahon sa Tagalog, narinig ninyo na sinabi, huwag kang mangangalunya, huwag kang ayaw daw pagpanapaw. Ngunit sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumitingin sa isang babae na may pagnanasa ay nagkasala na sa kanya ng pangangalunya sa kanyang puso. Ang pasabot ni Jesus, ang matag usa kuno ka tawo nga mutan-aw sa usa ka babae nga adunay kaulag sa iyang dughan, nanapaw na day kuno. So ang pasabot niini, bisan og dili ka actual nga nakighilawas sa usa ka babae, pero kung sa imong kasing-kasing aduna kay kaulag sa iya, nanapaw na day kuno ikaw sa imong kasing-kasing. Kana ding pagtan-aw og mga bastos nga mga salida, ni pagtan-aw og mga pornographic movies, mga bold movies, equivalent na kana sa pagpanapaw. Ang kasalanan, mga kaigsuunan, dili lang sa binuhatan, kundi sa pulong pod, sa huna-huna, ug sa kasing-kasing. Unsa pa? Ikawalo nga sugo, ayaw pagpangawat. Ikasiyam nga sugo, ayaw pamakak. Dili na nato maihap ang atong pagpamakak sa tibuok natong kinabuhi. Ikapulo nga sugo, ayaw kasina o ayaw pangaghop. Igsuon, higala, kung kinsa man ang naminaw karon ining atong programa, hinaot nga nasabtan nimo nga ikaw makasasala ug nailalom sa tulo sa Ginoo, gumikan kay imong gisupak ang sugo sa Ginoo. Dili kita makadinigar, dili kita makabalibad sa Ginoo. Dangop kang Hesus, igsuon higala, karon dayon. Gumikan kay siya lang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako. Nakita nato pinaagi sa balaod nga kita makasasala, na ilalom kita sa tunglo sa Ginoo, dili nato kayang luwason ang atong kaugalingon. Higala, dili nimo kayang luwason ang imong kaugalingon. Duol kang Kristo. Siya lang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanimo ug susama kanako. Tuuhi nga ang kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, ang iyang dugo igo na isip kumpleto nga kabayaran or kumpleto nga bayad sa tanang silot sa imong sala. Tuuhi ang atong Ginoong Hesukristo. Karon, unsa man pud kining pamulo nga nagpasakop sa balaod? Di ba ang pangutana sa
atong higala sa kahanginan. Pastor, di ba murag nagpasakop ka og usab sa balaod? Ang tubag mao kini. Kung nadawat na nimo ang kaluwasan pinaagi sa grasya ni Kristo, unsang matang sa kinabuhi ang atong ikinabuhi isip magtotoo. Walay balaod. Buti pasabot, pwede na tang musukol-sukol sa ginikanan, pwede na tang mupatay, pwede na tang manapaw, pwede na tang mangawat, mamakak, mangaguhop sa isig katao. Gumikan kay dili na kinahanglan magpasakop kita sa balaod. Ang giingon ni Kristo, mga kaigsuunan, if you love me, keep my commandments. Kung nahigugma kamo kanako, sunda or tumana ang akong mga sugo. Kinsa ang dili mo pasakop sa balaod sa Ginoo? Ang giingon ni Pablo sa Roma 8 versikulo 7, nagaingon, tungod kay ang unodnon nga hunahuna mao ang kapungot batok sa Dios. Tungod kay dili kini mo pasakop sa balaod sa Dios ug dili gayud mahimo. Nakita nato, ang dili di ay mo pasakop sa balaod sa Ginoo, sila katong gidescribe ni Pablo nga unodnon nga hunahuna. Unodnon ug dili espirituhanon. Pero ang baliktad niini, mga kaigsunan, ang tinuod nga luwas adunay bag-ong kasing-kasing sa pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ang giingon ni Apostol Juan, ang balaod sa Ginoo dili bugat or dili kabugaton. In other words, kung tinuod ikaw nga naluwas o nakadawat og bag-ong kasing-kasing, dili bugat kanimo ang pagtahod sa ginikanan. Dili bugat kanimo ang pagsimba sa adlawng Domingo. Dili bugat kanimo ang pagsulti sa kamatuoran. Dili bugat kanimo ang paglikay sa mga laway nga mga salida. Dili bugat, gumikan kay gisulat naman kini sa Ginoo sa ilang kasing-kasing. Ang giingon sa Hebrews chapter 8 verse 8 hangtod sa 12, tuguti ko sa pagbasa sa Tagalog, gumikan kay dili na ako bit-bit karon ang Bisaya. Hebrews chapter 8 verse 10, magsugod kita sa versikulo 10. Ito ang tipang aking gagawin sa sambahayan ni Israel pagkatapos sa mga araw na iyon, sabi ng Panginoon. Ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang pag-iisip at isusulat ko ang mga iyon sa kanilang mga puso at ako'y magiging Diyos nila at sila'y magiging bayan ko. Maudahing dili bugat alang sa usa ka Kristohanon ang pagsunod sa balaod sa Ginoo, gumikan kay ang tinuod nga luwas gisulatan sa Ginoo sa iyang balaod sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Tubaga kini higala unsa man sa wala pa maluwas ang tawo, rebelde siya sa balaod sa Ginoo, pero sa dihang naluwas na siya ug gihatagan og bag-ong kasing-kasing unsa man rebelde gihapon, dili kana mo'y resulta sa grasya sa Ginoo. Pareho ra kini sa klaro kaayong mensahe sa ebanghelyo nga ang kaluwasan dili pinaagi sa maayong buhat. Ang giingon sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ug 9, kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug dili kini pinaagi sa inyong kaugalingon kundi gasa kini sa Ginoo. Dili pinaagi sa mga buhat aron walay bisag unsa nga makapasigarbo. Mao kini ang kaluwasan. Dili pinaagi sa buhat kundi dili pinaagi sa grasya, pero human nga maluwas ang tawo pinaagi sa grasya unsa man, dili siya mubuhat og matarong, magpakasala na lang siya. Ang problema man gud sa daghang mga simbahan, muundang sila sa pagbasa sa bersikulo 9 sa Efeso kapitulo 2 kining giingon og dili pinaagi sa buhat aron walay bisag usa nga makapasigarbo. Oy, do na pay bersikulo 10 oy. Ang giingon dire sa bersikulo 10, sumpay kini sa bersikulo 8 ug 9, ang giingon dire, tungod kay kamo ang pinakaanindot nga binuhat sa Ginoo nga gimugna kang Kristo alang sa maayong binuhatan nga gitagana sa Dios sukad pa sa sinugdan aron atong sundon. Giluwas day kita sa Ginoo pinaagi sa grasya aron mobuhat og maayo. Dili ang maayong buhat ang makaluwas kanato. Grasya ra sa Ginoo pinaagi sa gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, ang iyang dugo iyang giula isip kumpleto nga bayad sa tanang silot sa sala.
Dili ang maayong buhat ang makaluwas kanato, pero human nga maluwas ang usa ka tawo, adunay bunga kini nga maayong buhat. We are not saved by good works, but our salvation is given by God as a gift so that we will be able to do good works. We are not saved by good works, but our salvation must be evidenced by good works. Ang giingon ni Santiago, faith without action is dead. Well, mga kaigsunan, usap pa ka pangutana mao kini. Tinuod ba nga ang kaluwasan sa daang tugon pinaagi sa balaod ug ang kaluwasan sa bagong tugon pinaagi sa grasya? Ang tubag dili. Wala mausab ang paagi sa Ginoo sa pagluwas sa mga makasasala tungod kay dili siya susama sa tao nga mausab-usab ang iyang pamaagi. Ang giingon sa Malakias kapitulo 3 bersikulo 6, ang Ginoo dili susama sa tao nga mausab-usab. Mga kaigsuunan, mga kahigalaan, sukad pa kaniadto hangtod karon ang pamaagi sa Ginoo sa kaluwasan sa mga katawhan pinaagi lamang sa grasya ug wala nay lain. Mao kini ang gipasabot ni Pablo sa Roma kapitulo 4 nga si Abraham mituo sa Ginoo ug giisip siya nga matarong atubangan sa Ginoo gumikan sa iyang pagtuo. So you see, ang pag-isip sa Ginoo nga siya matarong pinaagi sa pagtuo, dili pinaagi sa binuhatan ni Abraham kundi pinaagi sa pagtuo. Usbon ko, sukad pa kaniadto hangtod karon, usa lang ang pamaagi sa Ginoo sa pagluwas sa mga katawhan, pinaagi lamang sa grasya nga madawat sa bisan kinsa pinaagi sa pagtuo. Ang mga katawhan sa daang tugon mituo sa manluluwas nga umaabot. Kita karon maluwas kita kun mutuo musalig kita sa manluluwas nga miabot na wala nay lain kundi ang atong Ginoong Hesukristo lamang. It means that the people of the Old Testament and the people of the New Testament only have one Savior, the Lord Jesus Christ. Usa lang ang manluluwas, wala mausab ang pamaagi sa atong Ginoo. Ang kaluwasan sukad masukad, dili pinaagi sa buhat kundili pinaagi sa grasya lamang. Sukad masukad ang kaluwasan, dili pinaagi sa balaod. Ang tumong lamang sa balaod mao ang pagpahibalo sa mga katawhan nga sila makasasala. Muna nga si Pastor Jeremias nagwali sa balaod aron masabtan sa mga tao nga sila makasasala o dili nila kayang luwason ang ilang kaugalingon aron sila modangup kang Kristo tungod kay si Kristo lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Karon unsa man ang bunga sa grasya sa kaluwasan? Disgrasya. Igsoon sa una sa Unidos si nung ipok umandam kung siya gyud ang mubunlay nindot gyud kaayo, limpyo kaayo ang agi. Muna nga si nanay ug si tatay kung nanginhanglan nga bunlayon ang among tugaran, sinong ipok gyud ang iyang suhulan, gumikan kay tested na, sigurado na ang resulta kung sinong ipok. Ang agi ninong ipok limpyo gyud kaayo. Pag abot pud sa panday-panday, sinong piyo burlat pud ang gihire ni tatay kanunay kay pulido gyud mo buhat, nindot gyud mo pantay. Kani pong pag ayo-ayo sa gitara sa una si nung boy ilang boy tindog, maayo gid kayo bubuhat ug moayo gitara muna nga dili na mo hire og lain gumikan kay expert na magud ning mga tawhana. Well, si Kristo manluluwas, expert siya nga manluluwas, bugtong manluluwas. Ug unsa man ang resulta? Limpyo ba ang resulta sa mga giluwas ni Kristo pinaagi sa grasya? Ang tubag dakong oo, adunay kabaguhan. Ang giingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, if anyone is in Christ, he is a new creation. Sa Bisaya pa, kung ang matag usa nga anaa kang Kristo, bag-ong binuhat. Baliktaron nato. Ang wala pa kang Kristo, karaang binuhat pagihapon, walay kausaban. Usbon ko, ang tao nga moangkon nga siya luwas na pero palahubog gihapon, bakakon gihapon, masinahon gihapon, masukanon gihapon, wala gihapoy kasing-kasing sa pagsimba sa Ginoo sa adlaw nga ipagpahulay sa Domingo, musukol-sukol gihapon sa ginikanan, mahilig gihapon mutan-aw og mga laway nga mga salita, kanang tawhana dili tinuod nga luwas.
Bugal-bugal ang pag-angkon nga siya luwas pero ang iyang kinabuhi wala gihapon magbunga og pagkabalaan. Dili kana moy agi limpyo mangani ang agi ni Pio ni Ipok umandam sa pagpamunlay, limpyo mangani ang agi ni Pio burlat sa pagpantay. Hingsamot nga limpyo ang trabaho ni Kristo sa tawo nga iyang giluwas. Adunay pagkabalaan. Mga kaigsunan, ang grasya sa kaluwasan sa Ginoo adunay bunga nga pagkabalaan. Kung kinabuhi sa usa ka tawo wala gihapoy kausaban, bisan pagpila ka libo kahigayon nga ang kuno niya nga siya naluwas na pinaagi sa grasya, giilad lang niya ang iyang kaugalingon. Higala, kung usa ka sa nakamatikod nga hangtod karon nahigugma gihapon ikaw sa kasalanan, walay kausaban ang imong kinabuhi sukad kaniadto hangtod karon, dangop kang Kristo sa dakong pagpaubos. Dili ka patinuod nga luwas. Dili ingon ana ang bunga sa kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa tanang mutuo kaniya. Quality, di kalidad ang bunga sa pagluwas sa atong Ginoo. Dangog kaniya igsuon ug pangamuyo nga ihatag niya kanimo ang tinuod nga kaluwasan. Adunay saad ang Ginoo sa Juan kapitulo 6 bersikulo 37, ang tanang muduol kanako dili ko gayud isalikway. Dili isalikway ni Kristo ang tanang muduol ug modangop kaniya sa dakong pagpaubos. Busa ayaw na paglangan-langan pa. Dangop kang Kristo karon kay basig ugma ulahi na ang tanan. Well, diri na lang kita taman mga kaigsuunan hangtod sa sunod higayon sa susamang takna adlaw Sabado alas 3:30 hangtod sa alas 4 sa hapon. Ug ako kamong giimbitar sa pagtambong sa panagtigom nato didto sa Unido sa panimalay ni Winstro hangad ugma adlaw Domingo adlaw igpapahulay. Maayong hapon ka natong tanan. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at tawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.